Pastor, ni Aka? Oh, ni ako Sister Ivy kay nasayod ko og nakadungog ko nga halos wala kay pakisi mong anak o grabe mong mga pagka-depress mong kinapagkawa sa mong bana. Wala nga miyan ni ko karon diri aron nga pagdasig sa imo nga tinuod man nga doon nagi kasakit kung ang kitagbana. Pero Sister Ivy dili gyud kana ang katapusan sa tanan kay nasayod ta nga ang tanang panghitabo diri sa kalibutan aduna ginay dakong tuyo nga nung nahitabo na sa nga bangon ug ligunay mong kinabuhi kay napay giandam ang atong buhi nga Dios nga para kanimo ug dako pa siya plano para kanimo. Pastor, salamat.